Gitagalan hangtod Nobyembre 30 ang mga managhigalang mga bayot nga gitumbok nga moy miguba sa mga Christmas decoration sa barangay Kugon lungsod sa Cordova nga mapabarong ang bilen sa barangay. Kung mapakya sila sa pagtuman ni ini, pasakaan na gayud sila og kaso. Ani ang report. Arong mabatyagan gayod ang diwa sa Pasko, matag barangay sa lungsod sa Cordova, gidasig sa mayor sa pagbutang og mga dayan-dayan. Apan ang mga Christmas decoration sa barangay Kugon nangagusbat human kini gipangguba ni ining managhigala nga mga nakainom. Yano rang gipangibot ang gipangbitay nga mga parol og gihigda-higdaan ang Christmas tree atubangan sa barangay hall. Human masubay sa taga-barangay ang mga responsable sa hitabo, gipatawag dayon sila ni adtong Nobyembre 16 o gipaatubang sa kapitan sa barangay Kugon o sa hepe sa Cordova Police. Giangkon sa grupo ang salaod o bisaad nga muabag sa pagbutang o dugang Christmas decoration sa barangay. Ang ilang saad, gipatik sa lagbok sa barangay o ila kining gilagdaan. Dako itong sala ang akong nabuhat. Anya. Mahayo jud sorry sa tanan. We decided like to participate niya mo cooperate ni nga kanang sa pagpaayo balik sa katong Christmas tree. If possible we can also make it, you know, upgraded. Apan mukapina sa usa ka semana sukad ang insidente, kini paghihapon ang hitsura sa Christmas belen sa barangay Kugon. Gani ang mga kawanina sa barangay ang mipaayom-ayom sa nagubang Christmas decorations. Pagkakaroon ma'am, di ko ingon nga makapasaylo nila kay wala pa man sila gyud mo aksyon na gihimo nila diha, murag walay klarong purma. Pag dili na gina nila na yuhon or maghimo silag bilin, ako gidipasaka ang kaso. Giswayan sa RTV Balitang Bisdak, pagkuha ang habig sa grupo apan wa pa kini mutubag. Uba ni Marlon Melgazo, Lou Admirondina, Balitang Bisdak.